sa mga subak sa Babilonia. Nagalingkod kami ug nagahinla sa among paghinumdum sa Siyon. Dito sa mga kahoy ni atong yutaan, gisapong namo ang among mga alpad. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugali ikalitan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo nagahangyog nga bungaton namo ang mga titik sa among mga awit ug ang among mamimihan. Nag-awag ka namo nga maglipay, awiti kami sa mga awit sa Siyon. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugali ikalitan ko ikaw. Unsaon man namo pag-awit sa usa